Di ara mga idol. Natay tinulang nga isda idol oh kani. Yung barilis mo daw ni. Tula ni mama. May mga gulay-gulay. Ang sabaw ani mga idol dara oh, akong gilain. Oh. Tambok ig sabaw. Wala pa deh. Ginoo, salamat sa grasya. Dilawan sabaw mga idol. Lami. Manimo na punta mga idol. Aga may raman ni akong luto gud oh. Timo-timo ba? Importante yung kaon mga idol. Eh lawas puhunan na to. Sige ulat. Banat. Pangah. Pichay. Tambok mendag sa boning barilis mga idol. Hinatag silingan. Kaon ng taglami anig tagaan. Pagkawaw sa sabaw. Lami kayo. Ay mo gadlok mo suportan ako dol. Pag-like, pag-comment sa akong mga video. Dili man ko dautan dol. Nanginahanglan po og supporter kanang solid. Sorry. Diri na punta sa unod mga idol. Tambuka usapon eh. Apa jod? Apa jod?
Terus dia mga idol. Tiwasan po niyo. Sayang unod ba?